manimay nga nangaguba, mga buildings nga nabungkag. Pipila lamang kini sa resulta sa gubat tali sa Israel ug sa Palestinian Islamist group nga Hamas, diin 500 ka mga Israelites o Palestinians ang nangamatay. Nasayran nga giatake sa Hamas ang pipila ka mga lugar sa Israel sa panawagan nga hatagan og katungod ang mga Palestinian nga magpuyo do sa Gaza Strip nga dugay na nilang giawayan. Gani, daghang mga nasod ang nikondenar sa gibuhat sa Palestine batok sa Israel. Mideclare na usab og state of war alert ang maong nasod. Mga Israeli Army Reserve soldiers gipangtapok sa Central Israel aron nga motabang ang pagpakigubat batok sa Hamas Islamic Group sa Palestine. Niadtong Sabado, gisurpresa og atake sa maong grupo ang nasod nga Israel diin daghang mga Israelites ang ilang gipangdagit. Gumikan niini nibaw sa pagpangatake ang Israel. Gikondenar sa Estados Unidos ang gihimong pagpangatake sa maong grupo.